Mayong adlaw mga kaigsunan sa Ginoo. Karong taknaa atong istoryahon ang bahin sa mga ministro ining atong panahon. Pagkaraghang mga ministro apan kasagaran sa karaghanan dili na tumatawag na sila tinuod nga ministro bisan pagganig tinuod nga pagwali ang ilang ginabuhat apan lahi ang ilang mga motibo. Dunay gustong mudato, dunay gustong mahimong bantog, dunay gustong nga mahimong gamhanan, dunay gustong mahimong uh, kining respetuhon sa mga katawhan. Apan sahi sa pagtulun-an sa Biblia ang tinuod nga ministro. So karong hapuna atong ablihan ang uh, usa ka passage sa Biblia sa 2 Timothy bahin sa mga hulagway sa tinuod nga ministro niining uh, passage nga atong pag-ablihan karon. Hinaot pa nga atong mabantayan ang atong kaugalingon tingalig na anod na ta sama sa mga motibo sa ubang mga magtutudlo o mga ministro nga nangalaga sa ilang iglesia. Kinahanglan atong masubay ang atong kinabuhi niining sumbanan sa balaang kasulatan. So kini serye kini maigsuon, so ato ning tun-an tagsa-tagsa sa matag semana. Ablihan nato maigsuon ang 2 Timothy chapter 2 verse 1 to 7. Og makita nato dinhi ang mga hulagway sa mga ministro sa Dios. Atong basahon mga igsoon, nagaingon. Busa ikaw anak ko, kini ang nagsulat ni ini si Pablo kang ngadto kang Timoteo nga iyang gitawag og anak kay tungod si Timoteo usa ka tawo, usa ka ministro nga gianak pag-usab sa Dios. Pinaagi sa pagtudlo sa pagmaymay ni Pablo kinitawhana si Timoteo na lawas. So busa gitawag na kining anak sama nato nga kita inanak usab sa Dios. Nagaingon, busa ikaw anak ko kinahanglan magmalig-on ka diha sa grasya nga naa kang Kristo Jesus. Og ang mga butang nga imong nadungog gikan kanako sa tubangan sa daghang mga saksi, kinahanglan ipiyal mo kini ngadto sa kasaligan nga mga tawo nga may katakos sa pagpanudlo sa uban usab. Pakig-ambit sa mga pag-antos ingon nga maayong sundalo ni Kristo Jesus. Walay bisan kinsa nga sundalo nga sa iyang pag-alagad pagapos-gapos sa iyang kaugalingon sa mga patigayon nga sibilyan. Sanglit ang iyang tumong mauman ang pagpahimuot ni adtong nagpasulod kaniya sa pagkasundalo. Ang magdudula dili pagapurong-purungan gawas kun siya mag, magpakigbangga subay sa mga lagda. Ang mag-uuma nga naghago pag-ayo kinahanglan mao ang unang magadawat nga bahin sa mga abot. Palando nga kining akong gisulti kanimo kay ang Ginoo magatugot kanimo sa pagsabot sa tanan. Kini ang pulong sa Dios mga igsuon, mag-ampo kita. Ginoo, salamat sa imong pulong kay tungod ang imong pulong daw sama sa suga nga magahayag sa among mga tiilan sa paglakaw namo sa pagpanginabuhi o pagministeryo sa imong iglesia, sa imong karian nining kalibutan sama sa kahayag sa among dalan. Tultulan kami sa eksaktong dalan paingon ngadto kang Kristo nga dili kami matipas sa wala o ngadto sa tuo kundi musubay mi diha sa kahayag sa imong pulong. Lord, tultuli kami sa kamaturan. Tudloi kami sa pagsabot. Lamdagi among pangunahuna aron ikaw ang mahimaya sa among pagtuon sa imong pulong
dili ang among kaugalingon og tabangi kami sa among pagtuon karong hapuna. Salamat Lord kini among pag-ampo di lamang sa Ginoong Hesukristo. Amen. Ang mga igsoon, ministro kinahanglan ni sa iglesia kay balo kita. So kini mga bersikuloha nga atong gibasa, bersikulo 1 ngadto sa 7, naglarawan og bahin sa ministro. So unsa may ministro? So ang ministro kini siya alagad ni Ginoong Hesus. Gigamit na kong ministro instead of pastor. Mahimo sa pug pastor. So ang pastor alagad ni Ginoong Hesus. Usa ka magbalantay sa karniro sa Dios. Usa ka tig-amping sa mga katawhan sa Dios. Usa ka magwawali sa mayong balita sa kaluwasan sa mga bisita diha sa iglesia o pagpalig-on sa mga miyembro o sa mga tinuod Kristohanon sulod sa iglesia. Mao kana ang pastor o ang ministro. So unsay ikipakita ni ining bersikulo bahin sa usa ka pastor o bahin sa ministro? Well, primero dunay upat ka paglarawan sa usa ka pastor o ministro ni ining bersikulo nga atong gibasa. Primero, siya usa ka magtutudlo. Siya usa ka sundalo. Ikatulo, siya usa ka kompetensya. O kaupat, siya usa ka mag-uuma. Farmer. So tanaw nato ni tagsa-tagsa. Primero, unahon nato ang primero mao ang ministro usa ka magtutudlo. Ang pastor usa ka magtutudlo. Kung atong basahon ang 1 Timothy chapter 3 verse 1 hanggang 8, dunay at least 15 qualification sa usa ka pastor, usa ka ministro sa iyang karakter, sa iyang kaugalingon. Apan naay usara ka spiritual gift mao ang mahimo siyang magtutudlo. Able to teach mao na ang usa ka pastor. Mo preach siya nga ang kanyang preaching, teaching, no? Dunay pagtudlo aron katong pagwali niya musibo sa kasing-kasing sa tagpaminaw og magatudlo sa iyang hunahuna ug unsaon ipanginabuhi katong nadawat niyang wali. So ang usa ka ministro, usa ka pastor, siya usa ka magtutudlo. So tanaw nato bersikulo 1 ngadto sa 2 unsa ning magtutudlo. Mingon si Pablo, busa ikaw, anak ko, kinahanglan magmalig-on ka diha sa grasya nga anaa kang Kristo Jesus. Og ang mga butang nga imong nadungog gikan kanako sa tubangan sa daghang mga saksi, kinahanglan ipiyal mo kini ngadto sa kasaligan nga mga tao nga may katakos sa pagpanudlo sa uban usab. So ang magtutudlo, primero ni makita nato dinhi nga ang usa ka magtutudlo, usa ka tinun-an. Dili ka mahimong magtutudlo kung dili ka usa ka tinun-an o dili ka magpatudlo. So ang magtutudlo, iyang gikinabuhi ang iyang nadawat nga tudlo. Dili siya mutudlo alang sa hunahuna, kundi gikan sa hunahuna ngadto sa tibuok pagkatao. Busa, unsa may atong makatunan sa usa ka ministro ni Kristo nga usa ka magtutudlo? Nining bersikulo nga atong gibasa, bersikulo 1 ngadto sa 2, dunay tulo ka pamatasan. Tan-aw nato ni sa tagsa-tagsa. Primero, ang magtutudlo kay balo asa siya mubarog. Ang usa ka magtutudlo kay balo siya asa siya mubarog. Bersikulo 1 nagaingon, busa ikaw anak ko, kinahanglan magmalig-on ka diha sa grasya nga anaa kang Kristo Jesus. Now kining mga pulo nga sa bersikulo pagkanindot nini. Usa ni ka
dunay kantidad very precious kada pulong niini. Primero ang usa ka magtutudlo mubarog sa iyang pagkainanak, sa iyang pagkakristohanon. Ang iyang pagkakristohanon dili sa iyang paningkamot kundi kini grasya, kini pinaagi sa uh, covenant sa Panginoon sa Old Testament nga sa moabot ang panahon ang tanang tao makasasala nga dili makasubay sa tanang kasuguan sila pagaluwason sa pinaagi sa kamatayon ni Kristo. O ang kamatayon ni Kristo mao kini ang nag-fulfill sa tanang mga balaod sa Old Testament, subusa kitang naluwas pinaagi kaniya duna naata des balaod ni Kristo. So kinanglan mo barog siya sa iyang pagkainanak. Nga ang iyang pagkinanak, gikan sa Dios, grasya sa Dios, dili sa iyang pagpaningkamot. Ikaduha, kinanglan mo barog siya nga maligon. Ang usa ka magtutudlo, dunay baruganan, nga ligon, dili ni magpapukling-pukling, dili ni magpadada, magpaanod-anod sa unsang mga pagtulunan niining panahon. Ikatulo, mubarog siya sa grasya sa Dios nga tanang buhat niya, tanang mahitabo siyang kinabuhi, bisan pa nga ni sa gagmay mga butang nga iyang masinati, iyag yung mubarog siya nga kini grasya sa Dios, dili ni tungod sa kamaayo sa mga tao, dili tungod kabuutan sa mga tao, dili usab sa akong pagkabuutan, kundi grasya sa Dios ang nagpalihok sa tanan sa akong kinabuhi. So ikaw pa, mubarog siya kang Kristo Jesus. Adto gid siya kang Kristo Jesus, ang iyang Ginoo, ang iyang manluluwas, ang iyang Dios. Kang Kristo lang gyud, dili sa mga tao, dili sa mga dagkong mga tao, mga heroes of faith nga atong nasayran nabaw-an sa history. Kundi anhal lang gyud kang Kristo mubarog. So mao kana ang primerong pamatasan sa usa ka magtutudlo, siya kay balo asa mubarog. Ikaduha, ang usa ka magtutudlo kay balo unsay iyang ipiyal, no? Unsay iyang ipiyal sa mga tao. Basahon nato bersikulo 2. Og ang mga butang nga imong nadungog gikan kanako sa atubangan sa daghang mga saksi, kinahanglan ipiyal mo kini ngadto sa kasaligan nga mga tao nga may katakos sa pagpanudlo sa uban usab. So ang usa ka magtutudlo kay balo siya kung unsay iyang ipiyal ngadto sa uban nga dunay katakos nga magtudlo sa usab. So unsa may ang ipiyal? Wa man siya ikawalingon. Apan tungod siya kay magtutudlo, naminaw man siya, o unsay tudlo, gidawat niya, hangtod siya pod ang magtutudlo. So busa ang iyang ipiyal ngadto sa uban, mauun unsay iyang nadungog, unsay iyang nakatunan. So busa ang usa ka magtutudlo, naagyod ang iyang pagpaminaw. Dili siya moingon sa iyang kagalingon, hamtong nako, kay balo nako sa talan. No. Tungod ang truth, ang kamaturan sa Dios progressive, nagdako, no? Nagdako, nagkahangtong ni, di kay ingong plateau, abot na ka sa tinuod nga kamaturan, dili kini nagdako, nagprogress pa kini. Subusa nagdugang gyud ta diha sa kaalam. So, usa iyang nadungog, maupoy iyang ipiyal sa uban. Dili siya magpakaroon ingnon nga nakakapot na siya sa tanan, kay balo na siya sa tanan. So, ang magtutudlo, ikaduha, naminaw, no? Naminaw sa ubang magtutudlo, pinaagi sa daghang saksi. Ang iyang pagpaminaw sa magtutudlo, kinahanglan daghan pod ang mga saksi, daghan ang mga tinun-an. Kay mas maayo na makakita usab sila nga ikaw nagtubo diha sa mga pagpunudlo sa imong gipaminawan. So kung unsay imong napaminawan, abot pasabot, nagpasakop gyud ta sa imong magtutudlo adto, subusa imo puning ipiyal ngadto sa uban. Kay tungod ikaw dunay katakos, saksi ang daghan.
So, asa man nato ipiyal? Mupiyal ka ngadto sa kasaligan. Sumala sa atong bersikulo nag-ingon, og ang mga butang nga imong nadungog gikan kanako sa atubangan sa daghang mga saksi kinanglan ipiyal mo kini ngadto sa kasaligan. So ang magtutulo kay bawo pag-discern kinsa tong mga taong kasaligan, kinsa katong mga taong nagpaminaw sama niya, kinsa tong mga taong gipanginabuhi ang iyang nadunggan, mao kana ang mga tao nga kinahanglang ipiyal ang iyang nasabtan. So mga kasaligan, kaila siya sa mga kapiyalan. Ang usa ka magtutudlo kay bawo siya nag-oversight siya pirmi. Mantigo siya mulantaw og magtudlo na adtong dunagyoy kaarangan nga makadawat. Dunay katakos. Ipiyal niya ngadto sa kasaligan og ipiyal niya didto sa dunay katakos. Katakos sa unsa nga magtudlo og usab sa uban. Kay balo siya ang magtutudlo kay balo sa mga taong may katakos. Dili siya mulantaw pinaagi sa pagbati ay ako man ang igsoon, ako man ang igagaw, ako na lang akong may kapiyalan nako. Bisag dili takos. Kinahanglan ang usa ka magtutudlo di magpada sa iyang emotion kundi siya mobarog yun diha sa grasya sa Dios nga anaakan niya. So mauna ang ikaduha nga pamatasan. Primero unsay pamatasan kay balo unsay nahibal-an sa usa ka magtudlo pamatasan kinahanglan asa siya mobarog sa iyang baruganan ug unsay iyang ipiyal. Ikatulo ang magtutudlo kay balo kinsay iyang isugo. Kinsay iyang isugo. Versikulo 2 again, nag-iingon. Og ang mga butang nga imong nadungog gikan kanako sa tubangan sa daghang mga saksi, kinahanglan ipiyal mo kini ngadto sa kasaligan nga mga tao nga may katakos sa pagpanudlo sa uban usab. Sila mo yung isugo. No? Mga kasaligan. So kung kasaligan siya, nga naman siya may imong isugo kay katong kasaligan man. Nganong naging kasaligan man, nahimo man kasaligan kahit tungod siya usa ka tinun-an sama niya nga karon magtutudlo. Iya kining disciple, iya kining gitudluan personal, kauban man gani ang daghang saksi, kauban man gali ang daghang estudyante o daghang mga miyembro apan naglantaw siya niining tawhana nga kining tawhana mo yang isugo kay tungod tigpaminaw sama niya. Sama kaniya nga pinangabuhi usab ang iyang nadawat nga pagpanudlo sa iyang wali. Sama kaniya nga daghay nakasaksi nga kining tawhanan nagtubo nahamtong daghay makasaksi nga igo gyud na mo ni gisugo ni pastor kay tungod tigpaminaw gipanginabuhi ang nadawat og saksi ang dagkaraghanan. So unsa hinungdan nganong siya isugo? Kay sila kapyalan. Kay tungod siya kasaligan. Kay tungod siya dakos. Kay tungod siya makatudlo usab sa uban. So unsa may atong makutlo nini karon? Unsa may leksyon nga ato madawat nga igsoon nining atong primerong serye. So ang pastor o ministro sumbanan sa mga miyembro. Kung unsay iyang ipakaon sa miyembro, tanawa, hinumdumi, mao'y ilang dawaton tungod nagsalig sila kanimo. Apan asa kuhag pagkaon ang usa ka pastor. Dili ngadto sa gawas sa iglesia. Dili ngadto sa mga bag-ong tinun-an gikan sa abroad. Pagtulun-an og mga tradisyon sa mga tao, kundi asa sa pulong sa Dios lamang. Pulong sa Dios lamang. Kay tungod ikaw nga ministro, ikaw nga pastor, sumbanan ka sa mga miyembro. O maunay kung sumbanan ka,
mo nay paagi sa Dios nga mokuyanap ang pulong kay tungod dunay kasaligan, dunay takos tungod sa imong maayong example. Busa ang ministro ikaduha, bantayunon pag-ayo, maigsoon. Ang magbantay primero sa ministro ang iyang kaugalingon. Tanaw niya ang iyang kaugalingon. Kung nabantayan niya yung kaugalingon, makasulti ba ta sama ni Pablo nga nagaingon sa 1 Corinthians 11:1, magmaawaton kamo kanako, maingon nga ako nagamamaawaton kang Kristo. Sundog mo kanako, uban mo, sunod mo kanako, sama sa pagsunod nako kang Kristo, makaingon kata sa atong mga tinun-an, sa mga saksi sa iglesia. Mas maayo gyud nga makaingon ta. Bisan pag di ta mosulti, sunod mo nako, makita sa imong kinabuhi nga ikay angay gyud kang sundon sa imong mga miyembro, sa mga tupa. Kinahanglan mo barog siya sa kamatuoran, bumbarog tas kamatuoran. Dili sa kung unsay usuron nga pagtulunan dining kalibutan. Nasa mga daplin, pagkaraghan, daghan ra ba kayong mga miyembro. Kinahanglan magtuon ta sa balaang kasulatan. Sama sa gingon ni Josue, kung sa gingon ni Josue sa Joshua 1:8, ayaw pag ibulag kining basahon sa kasuguan sa imong ba. Hinunua magpalandong ka ni ana sa adlaw o gabi aron himatngunan mo sa pagbuhat sumala sa tanan nga gisulat dinha. Kay sa ingon ni ana ikaw mauswagon sa imong panaw og unya makabot mo ang kauswagan. Busa nagaingon ng Salmo sa Salmo 1 versikulo 2 ngadto sa 3. Kung dili anaa sa kasuguan ni Jehova ang imong kalipay, og sa kasuguan niya magapamalandong siya sa adlaw ug sa gabi, og siya may sama sa kahoy nga natanong sa daplin sa kasapaan sa tubig, nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon, kansang dahon usab dili malaya, og bisan unsa nga ginabuhat siya magmauswagon. Mao na nga ang usa ka pamatasan, ang usa ka hulagway sa usa ka ministro o pastor mao ang magtutudlo. Importante kayo magtutudlo. Kay mao rin nag-inusara nga requirements sa usa ka pastor na spiritual. Kasagaran sa tibuok karakter. So busa kung magtutudlo ka, mantiko kang mubarog kung unsa imong barugan. Mantigo kang mupiyal sa angay kapiyalan o mantigo kang magsugo sa mga taong dunay takos nga makatudlo usab sa uban. Pag ampo ta maigsoon, kini ang pulong sa Dios. Salamat Ginoo sa imong pulong, imo kaming gitultulan, kaming mga magtutudlo, mga leader, mga miyembro, kung saan namo ipanginabuhi ang imong pulong. Kini among pag-ampo sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.